Si Jesus ang gamhanang Diyos, ang ibang simbahon. Basahon nato palihog ang Isaias 9:6. Mao ni ang mabasa. Kay dunay bata nga natawo alang kanato, usa ka anak nga lalaki nga gihatag kanato, og ang pagmando mana sa iyang abaga. Ang iyang ngalan tawgong kahibulungang magtatambag, Diyos nga gamhanan, amahang walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. So muna mabasa nato sa teksto. Si Jesus ang gitumong nining maong teksto og ang ayan lang tawgon si Jesus nga gamhanang Dios. Tungod kay napatunan ni Jesus ang dakong gahom og dakong otoridad, isip bugto nga anak sa buhi nga Dios. Pero ang pangutana, gipamatud-an ba nining maong teksto nga ang ayan gyud simbahon si Jesus? Siya na ba ang labing gamhanang Dios? Well, usan ni ka tagna ang nabasang teksto og natuman lang ang gihisgutan nga nahimong gamhanang Dios si Jesus. Human siya milampos og makompleto ang iyang importanteng misyon sa yuta ingong ang anak sa tawo og ang Mesiyas. Mao nga sa diyang gisulat ni Isaias ang tagna tin-aw nga future tense ang gipunting ni Isaias nga katin-awan o katumanan. Matod ni Isaias ang iyang ngalan pagatawgong kahibulungang magtatambag og gamhanang Dios. Ang pagkahimong usa ka gamhanang Dios ni Jesus mao'y usa ka gasa o reward ni Jehovah kang Jesus tungod sa iyang pagkamasinugtanon o pagkamaunungon sa iyang langit ng amahan nga si Jehovah. Matigdi nga wala gyud maghisgot si Isaias nga gihimo siyang ang labing gamhanan nga Dios. Og wala pod magindorso si Isaias kang Jesus ingong ang labing gamhanan nga Dios. Gamhanang Dios lang matod ni Isaias. Ngano? Tungod kay nasayod si Isaias nga si Jehovah lang ang naginusara nga Dios nga labing gamhanan. Mabasa nato sa Salmo 83:18 nga nag-ingon, ang katawhan makailaunta nga ikaw kansa ngalan mooy Jehovah, ikaw lamang ang labing hataas ibabaw sa tibuok yuta. Busa tinaw sumala sa teksto si Jehovah lamang ang labing hataas ibabaw sa tibuok yuta. Og si Jehovah lang pod ang nakabaton og nagunit sa maong titulo gikan sa walay sinugdanan hangtod sa walay katapusan. Og ang titulong gigunitan ni Jehovah sa iyang kamot, wala gyoy bisan kinsa ang makailog ni nigikan sa iyang kamot. Og mao gyud na ang gisaad ni Jehovah sumala sa mabasa sa Isaias 43:13. Matod niya, basahon nato, gawas pa sa kanunay ako ang usa nga mao gihapon, ug walay makakuha sa bisan unsa nga anaa sa akong kamot. Mao na ang saad ni Jehovah. Wala gyoy makakuha sa bisan unsa nga akong gigunitan. Busa Dios lang gihapon si Jehovah kaniadto og karon. Labing gamhanang Dios lang gihapon si Jehovah ug walay makakuha sa bisan unsa nga anaa sa akong kamot matod pa niya. Buting nun, bisan si Jesus, wala gyud niya mabatoni ang pagka-Dios nga labing gamhanan nga nabatunan lamang ni Jehovah ang naginusarang labing gamhanang Dios sa tibuok universo. Busa sa dihang nagisgot si Isaias nga mahimong gamhanang Dios Jesus, buot lang ingnon nga nabatunan niya ang taas gihapon kaayo nga posisyon isip gamhanang Dios, pero si Jehovah lang yun gihapon ang labing gamhanang Dios ug dili si Jesus. Ug siguradong uyon gyud si Jesus ni ana kay lagi matod ni Jesus mismo sa mabasa sa Juan 14:28, ang amahan labaw kay kanako. Mao na ang pamatuod ni Jesus. Busa di gyud nato mapanghimakak ang maong argumento tungod kay giangko naman ni Jesus nga wa gyud siya katupong sa otoridad ug pagka-Dios sa iyang langit ng amahan nga si Jehovah. Giangkon pod ni Jesus sumala sa mabasa nato sa Mateo 4:10. Matod niya, si Jehovah lamang ang imong pagasimbahon ug siya lamang ang imong pag-aalagaron. Og mabasa pod nato sa Juan 17:3, matod ni Jesus nga ang iyang amahan nga si Jehovah mao ang bugtong matuod nga Dios. Pero kung anong gitawag si Jesus nga gamhanan Dios, sumala niya mismo sa Mateo 28:18, ang tanang otoridad sa langit ug sa yuta gihatag na kanako. Mao na ang gihisgutan ni Jesus. Busa hilabihan kadako ang otoridad nga nabatunan ni Jesus sa langit ug sa yuta.
Busangay lang gyud nga magbaton og pagtahod kang Hesus ang tibuok katawhan sa yuta ug bisan gani ang mga anghel sa langit ug angay gyud silang mopasakop sa iyang nabatunan nga otoridad ug gahom. Pero matod lagi ni Hesus ang tanang otoridad maoy hinatag lamang kaniya. Si Jehovah siyempre ang naghatag sa otoridad ni Hesus ug naghimo kaniyang gamhanang Dios tungod kay si Jehovah mauman ang labing gamhanang Dios. Ug siya ang tinubdan sa tanang gahom sa tibuok universo. Siyempre, kinahanglan yun ni Jesus ang dako nga gahom sa mag-Diyos nga otoridad. Tungod lagi kay matod pa ni Isaias sa nabasang teksto sa Isaias 9:6, gihatag man ni Jehovah kang Jesus ang pagmando sa langit ug sa yuta. Kung magmando ka sa ingon ni ana kadako nga teritoryo, langit ug yuta o ang universo, kinahanglan yun ka og dako halangdon nga gahom ug mao gyud gihatag ni Jehovah kang Hesus aron makamando siya nga adunay otoridad sa tibuok universo. Pero ang dakong otoridad ug gahom nga nabatunan ni Hesus wala gihapon mag-apil sa gahom ug otoridad ug katungod sa pagsimba nga nabatunan lamang ni Jehovah. Ug mao gyud na ang gipamatud-an sa mabasa nato sa unang Korinto 15:27, basahon na gud nato palihog. Mao kini ang gingon, kay gipasakop sa Dios ang tanang butang ilalom sa iyang mga tiil. Apan dihang mingon siya nga ang tanang butang gipasakop na, dayag nga wala kini maglakip sa usa nga nagpasakop sa tanang butang ngadto kaniya. Matikding ang gihisgutan ni Pablo, gipasakop daw sa Dios ang tanang butang sa ilalom sa mga tiil ni Jesus. Busag hatagan yung tinuod ni Jehovah si Jesus og otoridad o gahom kay lagi ipasakop man kang Jesus ang tanang butang. Apan matikdi usab matod ni Pablo, dayag nga wala kini maglakip sa usa nga nagpasakop sa tanang butang ngadto kaniya. Unsay buti pasabot ni Pablo nga wala maapil si Jehovah sa otoridad ni Jesus. Exempted si Jehovah sa pagkahimong sakop sa otoridad ni Jesus. Kay lagi si Jehovah man gihapon ang labing gamhanang Dios ug dili si Jesus. Palihog matikdi usab ang gihisgutan ni Pablo sa iyang sinulat sa Filipos 2:5 ug 6. Mabasahon nato palihog. Mao kini ang gingon. Hupti kini nga panghuna-huna og tinamdan nga naasab kang Kristo Jesus nga bisan pag siya sama sa Dios, siya wala maghuna-huna nga mahimong katumbas sa Dios. Unsay punto? Una, matod ni Pablo, si Jesus maoy sama sa Dios lamang. Busa technically, dili gyud si Jesus ang Dios tungod lagi kay sumala pod ni Jesus sa nahisgutan ng teksto ganiha sa Juan 17:3. Si Jehovah man ang bugtong matuod nga Dios. Busa nagkasabot gyud si Jesus ug si Pablo sa parehong argumento nga ang pagka-Diyos ni Jesus maoy sama sa Diyos lamang. Ang ikaduhang punto nga mabasa nato sa Filipos 2:6, mao nga si Pablo mingon nga si Jesus wala gyud maghuna-una nga mahimo siyang katumbas sa Dios o katupong sa Dios. Busa klaro matod ni Pablo nga wala gyud makatupong si Jesus sa iyang amahan nga mao si Jehovah, ang bugtong matuod nga Dios, ang labing gamhanang Dios sa tibuok universo. Busa ang pangutana, ang ibang simbahon si Jesus tungod kay si Isaias mingon nga siya maoy gamhanang Dios. Ang pinakauna sa napulo ka sugo sa Dios ug ang labing dako nga sugo sa tanan nga mabasa sa tibuok kasulatan nga mabasa nato sa Exodo 20:2 ug 3 nag-ingon, ako si Jehovah nga imong Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Busa ang pagsimba, maoy angayan lamang sa labing gamhanang Dios nga mao si Jehovah o wala nay lain. Uyon ka si Jesus sa maong sugo ni Jehovah? Well, balikan nato ang gingon ni Jesus sa Mateo 4:10. Si Jesus mingon, si Jehovah nga imong Dios ang imong pagasimbahon ug siya lamang ang imong pag-aalagaron. Tinaw, sumala sa pulong sa Dios ug sumala kang Jesus, si Jehovah lamang o wala na ilain ang takos pagasimbahon.